Si Maricel nag-live. Tara. Good morning, si Auntie Lotlot. Itali, Itali. Well, welcome mama ni Auntie Lotlot. Mayang buntag kaninyong tanan. Mayang buntag sa tanan, mayang buntag. Mura igsuon. Mura lang igsuon. Happy birthday! Happy birthday sa celebrant. Hi guys. Igor family Imperio family. Katubang namo andang katauhan. Sama po sa mga katauhan nga miduyog sa kalipay ng Virgin. At karon atong masalamatan ang Dios kung matahon na pupuntakon. Ang nihanyo ang tanan sa pagtindog. Pangawiton ang kay buti-buti mo, Panginoon. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa ay mapasawalang hanggan. Kay buti-buti mo. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Mapasawalang hanggan. Pinapuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pupuntakon God, yung ano na ikaw Diyos, sa panalangin sa mga sa maayong Lord God. Lord, Amen. Kinsa man to'y unang muhatag, mo una ko siya tin Ginhawa. Labaw tanan ang iyang gugma sa atong paglakaw, ang Dios nagpakalipot na ako, ang Diyos mga siya kanunay nga proteksyon bisan tuod og ang atong pagsapit niya. Matuod man og kada adlaw ta nagasapit nga tabang, pero ang Dios nagatiman. Ako pa gyud nagatiman niya atong Ginoo. Buntag atong tanan, no, daghang salamat kanatong tanan nga nagauban sa adlaw nga tama ni Manang, no. Og salamat sa Ginoo nga ania ta karon og gitagaan tag may paglawas nga sa pagharana ni Manang. Og salamat ni Manoy, Maricel og kamong tanan nga naa karon. Og salamat pod sa adlaw nga tawhan ni Manang Virgie nga naabot siya sa sinta sa kadaghan niyang gibati. Dili naman niya nga para maayong panglawas o tagaan pa sa kaibigan. Ang ako kung wish niya nga tagaan pa ka o igo o igong pasugod sa pagpaningkamot alang sa kaaliwan sa mga sa inyong mga anak o sa inyong bana, paris o wish ko na ko nimo na nga unsa ang na ato ang paghihalay sa isa't isa. Isipin pagsuon sa pamilya na dili mawala ang atong pagsabot ug pagmamalay. Para aron na atong panaglalis apan atong ipatigbabaw ang atong paghihalay. Yuta sa kwan sa Tag sa tanan, happy senior Senior birthday. birthday yung sa kaniti. Kay pagtanaw na ko, ano, nangita jud ko og indot kay nga design nga para sa pero na-design naman dahil dira. Ah, char! Wala lang bitaw. Wala tayo. Gitanaw na ko ba? Ay, 16 na rin sa Virgie kay naman ba? Te, na-istorya naman nila ang tanan. No worries, no stress. Ay, mga anak pa di ay. Enjoy life na gyud te. Ana ra gyud. Dili na ta magunana. Ako enjoy nimo nga mas senior na dayon ta kay nanatay monthly meeting ana. Og karon ato na nang i-process kay daghan or ba kay murag dagan wala no. Amo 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 dili mapa sa mo. Dili pa man na. Amang 60 man na. So nanay nanay rason so. Sunado na ka ni Dodong. Bali na yung kamera. Siya Dodong, dili na na nato siya patrabahoon. Magsuroy-suroy na din na sa Ate Virgie. Happy birthday. Ay, nag-isip ka na magkuhan. Dili na na process yan. Ay, may buntag sa tanan, no? Salamat po sa Dios nga wa ko gadahom nga makatambong ko siya ang adlaw nga tawan ka wa mo ko nasayod maring yung birthday day nimo kaya ko numukaw po akong isa kay suon and diri day padulong niya nga ani ang napadayon lagi hapon ang bulaton sa Ginoo ani ami gugma mi nimo mo ani ami nga akong wish nimo nga dili lang ka magkabalaka, isalig lang sa Dios ang tanan mga problema kaya wag tayo mahimo kung wala ang Dios sa mga kuan kanang mga kagulanan, padayon lang ka sa lang gyud ka kay senior ra ba ka na ang Ginoo maga comfort kanimo o maghatag og dugang pagkatuigan sa imong kinabuhi o may panglawas, no? Kanang ang Dios mo gitagiya sa atong kinabuhi kung sa ato lang isalig kani ang tanan, no? Og happy birthday, Maring. Muna ring nag kuanan mi kanang nagsunod mi kasal ba? Oh, mura na maring mi sa kay Lisil. Oh. Medina, Medina. Darwin Medina. Lagi. Sunod mi kasal mo na nga nahimo mi kasal kay. Oh, nindot. Sawag ba na ang kuan? Mga maninig ba dinay? Dili, maninay maninoy, pares-pares gyud. Sawag ba na? Ah, simulo po. Oh. Oh, happy birthday, Maring. Wala na, napa. Okay, birthday si Maring. Kaya naman mga Maring. Ay, naging sa pagkamari. Gamaya lang Tanan ha. atong tanan no kanang ako na nga hindi kay ako na na ako ang opportunity nga nakatambong ko surprise gyud ni siya nga wa ko gadahom. Nang birthday may maring kay siya sunod ni Didi sa salo. Ikaduha, ako pasalamat. Yung nangutang ka diri sa una, diri sa una. Sa kadugay nga panahon karon pag yun talaga tagpo og kaning mo na gyud ni akong pasalamat sa Ginoo nga Nagkakita rin gyud ta sa imong adlaw nga natawhan kay dako kay kong utang kabubuton nimo sa imong pagsagop sa akong pamilya sa unang panahon nga ikaw pa'y naka kanabitang madaganan sa akong mga anak. So, wala gyud na nako na erase ako ang unsa ni kining sa ako ang mind nga naa ka permanente nga duolan nila panahon sa ilang kagutom, sa ilang mga kuan. Ay kanang tanan akong gipasalamatan ang Ginoo nga nakausa ka sa ilahang dangpanan. Kay kung wala mi wala ka, wala jud akong mga anak kasi gagmay pa sila kung ilang gibiyaan ang ginabuhi og bayad utang. So happy birthday nga hinaot nga padaan ka maayong panglawas. O mura to ang basta na, nang maring mo gyud na ako kabalo ko sa ako ang responsibilidad diha kanimo. Okay, daghang salamat. Amen. Salamat. Sige. Okay, sa inyo tanan, ang mga wishes, mga ang tanan-tanan na, mag-great na lang kung happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Bye! Sige! Napasila, na, na, ang tawag ka na eh. Na-explain na to ng tanan, napasalamatan na to ng tanan ang Diyos, sa pong nawisi ng Virgin. Aging balos na po, ato na po siyang paistoryahon kung nabalaka ba siya nato kung sa ato niyang ipakape o nalipay ba siya nato ng atubang. Virgin, balsin po mi si mga kalipay. Banda rin, banda. Bantay! Mura binugla. Balas. Hindi na ni sila magmata ko sa istorya istorya. Meron ako ng mata. Sabihin na, lagi na lang. Niin na ay. Ipay yung isang Pera kay vlog, vlog na to. Sige, vlog na kasi mga anak ko. May buntag na to sa tanan, no? Salamat kaayo nga aniya ka mo diri. Piniduyog sa akong adlaw nga natawhan. Salamat kay ninyo. Ako, wala ka jud kaayo ko kay buan ka na. Sus, ako noon na bitaw nga di man kami nga uli kay sa Junjun nga biyahe. Dayon buan, dugay sila ka uli. Kung nga gan, pagdali mo uli kay la, ranaan na bago nila. Nablakad jud ko ato mo na nga salamat jud kaayo nga naamo diri sa akong adlaw nga taon ng buyog mo. Daghang kayong salamat ninyo. Nalipay kayo ko nga anya ka mo diri nga Miduyog ko mo sa akong adlaw nga taon. Daghang kayong salamat. Og una Lord, daghang kayong salamat kayo Lord nga imo akong gihatagan og dugang ka katuigan ining naabot nga naadlaw na tawhan nako. Daghang kayong salamat Ginoo sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Daghang kayong salamat kayo sa gasas kinabuhi ug dugang katuigan nga imong gihatag kanako Lord. Daghang kayong salamat sa tanan. Kay daghan kayo kung sa kanang maabot ito sa akong adlaw na tawhan. Pag urap ko kanang magbuya-buya. Dayon kaingon ko atong ngaagi nga sus nalipong na pud ko atong bulan sa Hulyo. Kung nga kaingon ko ang sa naman ato kong yaging ko sa birthday na ko natulyo nga nalipong ko bis uli ko diri kay magkon-kon sa ginagmay bitaw na wala madayon kay kuad ko sa ospital nagpa-check up then nauli ni Jojo na to August 13 to dito mi sa ospital na Mars din then nakauli mi ko gabi na mga alas 8 na human ako dito sa ospital. Dayon nakahinumdum ko nga sus birthday na ako nabala Hulyo pa wa na. Nalipong na pug ko. Saan naman ako ni Ginoo nga nga mo ato lang isang birthday nga kuan ka lang murag ito ng inam. Pagkat mo taas ang sugar, mo bisag gahita manipong. Nabalakad jud kaayo ko mo na nga salamat kay sa Ginoo nga naulian jud ko ka mao pud pagkauli-ulian ako. Salamat kaayo dit nga Takot din kayo kaluoy na pag Ginoo kaya mga tagan lungkungan katuigan katuigan. Salamat din kayo Ginoo. Napakitaas. Daghang salamat sa gasas kinabuhi ngayon gihatag ka nato. Daghang kayong salamat sa iyong kaayo. Daghang kayong salamat sa Sa mga grasya nga iyang gihatag kanamo, Ginoo. Daghang salamat, Lord, sa tanan. Ways nga akong ipangayo sa Ginoo nga nga tagaan pa ko og taas nga lugway nga kinabuhi inyong uban sa akong mga anak. Tagaan kami ka Pasko sa paglawas, binigay kami sa kadautan ug nga disgrasya ug daghan kayong salamat kani. Amen. Salamat sa kadaugan ng Bridging nga nilipay yun siya sa Lipay kay ko nga naapod. Kay naapod ta, niluyog siya sa lipay. So sa maglipay tang tanan atong pasidunggan ang Dios, pasalamatan ang Dios. Tipong nato na kinabuhi. O sa alang sa pagtapos atong ako gihanggang tanan sa pagtindog atong awitan na Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa kaayo mo, mahigugmaon ka. Ikaw lang ang takos na pagasimbaon sa tanang katawhan. Ikaw, Diyos, ang ayan nga simbahon ug alagaran. Ikaw, Diyos, ang ayan nga simbahon sa tanan. Nga simbahon sa tanan. Hallelujah. Praise God. Apang isaknay mo, Ginoo, pinaagi sa gugma mong wa maglumang. Sa tangulanan ko, gilipay mo ko. Sa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga nangkon ko sa salapi ni Bulawan. Kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dili ko sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Amen. Langgong ko bisan pa sa akong mga kasakitan, giagiman niya ako, giagiman. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapi Day to you. Na, na, minaw-minaw na lagi lagi. Balsan, balas. Balos ta, balos. Oh. Balos ta kamera. Oh. Nalusay mo doa. Minalusay tag kamera oy, naunsa man ni ay. Kamera oy. Balasan ni oh. Oh. Ingon, walay andam. Ganyan kayo. Lulot man lagi na. Mana mo kabalaan, dalay Kung powder ay, maling Manila girl. Uy, Sabi sana sa pa. Okay. Okay, makarap. Uy, asukar na. Ano ba? Ano ba? Aga na ini gin is ha. Ito ko yung dalawa. Ito ko. Ato, malagay ko. Ay, gasol, gubi. Ay, gahapon. Bayad. Wala ko kwarta. Wala. Sige, palito.